Nindot taganan rin doon. Meron. May mo gini rin ba? Ikaw ka-grader rin. Oo, grader na. Grader na rin. Yawa ang unay ulit to. Ang tao malito, walang para na ko, barang lang. Basta sula yun. Kita yung laban. Kita bunog. Hindi, makita yung laban. Third battle ni, third battle. Nanti balak dapik dire. Balikat di dapik. Ano sayang ka dire? Saya gitu rin, nalaya ako. Yung ikaw may gibilin rin. Bahay ko ka. Sus, madaon ng pick up ron. Lakaw yung taron rin. Kayo, Sipma ko eh. Area lagi. Natabunan, natunggan. Langaw ba? ano kita? Ato langaw dire. Dagan langob na eh. Itong limpyo kayo pagsuon nilang. Asa to dol? Dirito dol no? Apa? Urag dirito, natabunan lagi ito. Ano na? Oh, taguan na yung mga kuan da. Nago. Puno naman eh. Ano nga agad ya? Bula lang. Tawat. Ya, okay. Wala na ilain na ni dong. Wala na ilain. Wala na ilain na ni. Kinira gi-line up. Kato sa ubos. Ah, dagan pa. Oh. Sige dong ha. Duwe Bula na imo tong buwa nga bante padong are. Oh. abot pa dagan New Year dere. Sige. Ay. A few moments later. Kaipet ay. Mana subi ko kada di bangare. Tiga buah tayo. Kisig piting luyan mo gigingkay pa pagnawa. Yung nga itawag, adi sa naman gaw. Ya. Sulugan. Suko tayo sila kamulaan. Yung puli rin siya. Suko tayo sila kamulaan. Asa muli gini gana. Wala andi pa puli na gana eh. Ay. Kanang jud ka kontak ko ngaw kanang aw pa nga ito sa ka. Gindot kay handle tong dagkoy. Sabi na padal yan. Padal no. Nani rin pikas. Ulas. Ulas. Nakulan padal. Ulas kaya mo to. Gana gud. Ijuwe raw ito arito. Ano na padal yan ay? Kalbo gyasa na nare dire skolas di adto pag di speaker. Sumuka to si padal sa sama to napingan mo dito di magkapamuhat to truck. Lah pati mo nakaram dungol truck nila. Ito yung tumadag muli ko na siya. Oh. Dire nga. Hindi lang siya tuloy niya. Di siya ka kuan Joel di Joel mana gyud di tumasahin lain Joel sakit. Story tuwan. Magay ni ato mi dito dito man mo boss gapon. Kapit si story to. Sa batuan ni otek. Kamay ba yun ni Jisto? Wa jud ni naog sa payagoy. Joel. Oh, si Jisto ni dool. Taya kuya. Gahi ayo. Kuan eh. Joel nang armet. Kayo, at ba ka na labindo na, tingnan nyo no. Sa una, palayo na ko eh. Lindo, di kito na lindo. Hindi ko ito ang bindo mas lingay, kami nagang at ba ra. Gahe yun, naong palangay mo ah. Mugtog luwa, jadi kita tabi. Sa una, tulisaw ko, gusto ni sa una eh.
Kilid magbuanga gabit ito pulana ni mo. Ako di kay hilin ba tayo duko-duko la Joel. Ang ito pulana ni mo. Di kana Joel. Sakto na himo naglid mag gihana na di kay Retjo. Ugihan mo ito kaya na? Naglako-lako. Sa una. Kanang opening nga spesya. Yes. Di, kung kaya ginagaw, mo naglitman, kukihan ay. Mas kukihan pa nang ipanghimo niya, mga bago niya ron. Okay lang. I-endorse ng undo. Ani, kana Joel, ano sakto mo litman, tinggal. Rado kayo na tingod. Kung kaya na lamay mo, trabaho may tanaw sa mga area. Ay, pila na katungig na sige rin siya. Nando ha, Ayun kaya pinili sila eh. may kay mo, hanip mo ng dampingan sa padamping. Ay, napilaya yung hopi ko. Sa ano? Diya. Kung saan mo yung magawa sa mga delegaw? Ay ba, kay bawang ko basta Agaw niyo, basta eh. basta Domingo nga kita may ay kagoy haod. Di rin lang kagitin. Asa? Yan ba ni uting. Kung ano ka magi da, masaya da kay apa pa ma. Agyara da da. Kira dia dindo kay gana. Diyan da mo agi gapon. Di kay kan. Ganun, dapat na ibutang na. Itong pare. Pero mas daw di logisto. Dahil na register namin eh. Tawala ka na lagi niya, kailangan na tanong. Kana diha. Eh, ano tagi kina ko tanong ko onon, ako gitang. Ah, tutagi pikasting. Ay, okay, ayun. Pwede lagi po na to. Naam de tanom yo tutagi pikas. Abot lang gyapon. Tuyok ra po. Okay, ayun, agaw. Ala, Ano mo gawin ayaw ba? Dire. Agyan. Dire sa biting shin. Dati pinatanda na ba? So kana gatod na dito sa pising. Bili na to galundan. Para mas kali ka ba? Ginuga juga ka. Na balik lang tadi lagi. Ato to sa pising. Bulo na asa nang prito kandon. Mahaw sa telegisto eh. Ano sa pagsaba ka, away ka. Oh, snipe na. Mahaw. Dahig pa ta. Kaya dagang tanong dito. Kaya sudo na, tanong sudo. Dias merkadong gamay sus tapok nga tao sa amin dito numa. Tanong mo naging klaro, no? Napay katong dagkog dahon tag 400 ang buligas. Bati kay gnaw. Ataya. Sa Bati agnaw maning tanuma mahal mga kayo. tao bro malit gyapon eh. Ang parang pala ni sa design. Ah, kanang para purga lobi-lobi akong gitanong. Tanong diri nga kulti na kuwag dahon. Kana siya mo na itong ikuan. Dragon stay niya bro. Ang singalan? Dragon stay. Hindi latig eh. Premium mga kan. Nay, ang Dan. klasya na nagawas katong kuan. Dam ni negosyo to ah. Stay ra delicioso. Penarbaho na negosyo. Atos gawa ilugan din na basta nindo mo tanong. Basta yan yung lasang. Nay katong saging-saging nga violet ang dahon. Nato man. Naaglo to diri. Anahaw. Ah, katong anahaw nga. Sa ganaw, makain na ganaw. Katong puting dahon gaw na, nahaw puting dahon gaw. Saan po niyo paggawa sana? Wa bit mo na siya kay sa tanong.